Tungod sa timaan sa krus, luwason mo kami sa among mga kaaway, Ginoo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang unang misteryo sa kasakit, ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tanaman sa Getsemani. Amahan namo, nga anaa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga kasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga kasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga kasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-atan ang mga kalag ngadto sa langit, labi na katong nanginahanglan sa kaayo sa imong Dios ng kaluoy ug panabang. Amen. Birhen Maria, pinaagi sa imong panabang, itugot, nangamuyo kami kanimo, ipadangat ang kalinaw sa among banay, sa among nasod ug sa tibuok kalibutan. Ay kaduhang misteryo sa kasakit, ang paggaid o paghampak sa atong manunubos. Amahan namo, nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kinamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mabayang tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios,
Igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-atan ang mga kalag ngadto sa langit, labi na kadtong nanginahanglan sa kaayo sa imong Dios ng kaluoy ug panabang. Amen. Birhen Maria, pinaagi sa imong panabang, itugot, nangamuyo kami kanimo, ipadangat ang kalinaw sa among banay, sa among nasod ug sa tibuok kalibutan. Oh
Ang ikatulong misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong sa atong Ginoo sa purong-purong nga tunokon. Amahan namo, nga anaa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dini sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-atan ang mga kalag ngadto sa langit, labi na katong nanginahanglan sa kaayo sa imong Dios ng kaluoy ug panabang. Amen. Birhen Maria, pinaagi sa imong panabang, itugot, nangamuyo kami kanimo, ipadangat ang kalinaw sa among banay, sa among nasod ug sa tibuok kalibutan.
Ang ikaupat nga misteryo sa kasakit, ang pagpasan sa krus sa atong Ginoo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kinamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-atan ang mga kalag ngadto sa langit, labi na kadtong nanginahanglan sa kaayo sa imong Dios ng kaluoy ug panabang. Amen. Birhen Maria, pinaagi sa imong panabang, itugot, nangamuyo kami kanimo, ipadangat ang kalinaw sa among banay, sa among nasod ug sa tibuok kalibutan.
Ikalimang misteryo sa kasakit, ang paglansang o pagkamatay sa krus sa atong Ginoo. Amahan namo, nga anaa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dini sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-atan ang mga kalag ngadto sa langit, labi na kadtong nanginahanglan sa kaayo sa imong Diosong kaluoy ug panabang. Amen. Birhen Maria, pinaagi sa imong panabang, itugot, nangamuyo kami kanimo, ipadangat ang kalinaw sa among banay, sa among nasod ug sa tibuok kalibutan.
Maghimaya ka, Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami, kanimo nagagulog, ug nagapanghilak, dinhi niining walog sa mga luhaan, busa among magalampo, ilingi mo kanamo ang imong matang maluluyon, ug kung ubos na kining panghingilin, ipakita mo kanamo ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus, ay maagho, ay maluluyon, ay matamis nga Birheng Maria. Igampo mo kaming santa nga inahan sa Dios, aron mamahimo kaming takos sa mga saad ni Jesucristo among Ginoo. O Dios, kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanaw, gilukat mo kami ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Itugot nangamuyo kami kanimo, uban sa pagmamalandong sa mga misteryo sa Santo Rosario, sa mahal nga Birhen Maria, maangkon unta namo ang mga gisaad niini, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Litania sa mahal nga Birhen Maria. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, dungga kami. Kristo, dungga kami. Kristo, pamatia kami. Kristo, pamatia kami. Diyos Amahan sa langit. Kaluy-i kami. Diyos Anak, manunubo sa kalibutan. Kaluy-i kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluy-i kami. Santa Trinidad, Diyos nga usa. Kaluy-i kami. Santa Maria. Iampo mo kami. Santa nga inahan sa Diyos. Iampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga Birhen. Iampo mo kami. Inahan ni Kristo. Iampo mo kami. Inahan sa grasya sa Diyos. Iampo mo kami. Inahan nga putli. Iampo mo kami. Inahan nga wala hilabti. Iampo mo kami. Inahan nga sa sala wala mabuling. Iampo mo kami. Inahan nga buutan. Iampo mo kami. Inahan nga takos daygon. Iampo mo kami. Inahan sa kanunayng panabang. Iampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Iampo mo kami. Inahan sa manluluwas. Iampo mo kami. Birhen sa kaalam walay ingon. Iampo mo kami. Birhen nga gitahod namo. Iampo mo kami. Birhen kansang kadayganan giawit namo. Iampo mo kami. Birhen nga gamhanan. Iampo mo kami. Birhen nga maluluyon. Iampo mo kami. Birhen nga matuuhan. Iampo mo kami. Salamin sa katarungan. Iampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman. Iampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay. Iampo mo kami. Kalis sa espirituhanon. Iampo mo kami. Kalis sa kadungganan. Iampo mo kami. Mabulokong kalis sa paghalad. Iampo mo kami. Rusa nga dili matukib. Iampo mo kami. Lantawan ni David. Iampo mo kami. Lantawan ni Garing. Iampo mo kami. Balay nga bulawan. Iampo mo kami. Arka sa kasabutan. Iampo mo kami. Ganghaan sa langit. Iampo mo kami. Bituon sa kabuntagon. Iampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala. Iampo mo kami. Maglipay sa mga managsubo. Iampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. Reyna sa mga angheles. Iampo mo kami. Reyna sa mga patriarka. Iampo mo kami. Reyna sa mga propeta. Iampo mo kami. Reyna sa mga apostoles. Iampo mo kami. Reyna sa mga martires. Iampo mo kami. Reyna sa mga kompesores. Iampo mo kami. Reyna sa mga birhen. Iampo mo kami. Reyna sa mga santos. Iampo mo kami. Reyna nga gipanamkon nga walay salang panulundon. Iampo mo kami. Reyna nga gipasaka sa langit. Iampo mo kami. Reyna sa santos uyamot nga rosaryo. Iampo mo kami. Reyna sa pamilya. Iampo mo kami. Reyna sa kalinaw. Iampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Luwasa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Patalinghugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, Ginoo. Iampo mo kami nga santaynahan sa Dios. Aron mamahimo kaming takos sa mga saad ni Jesucristo, among Ginoo. Magampo kita, O Dios, kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw. Gilukat mo kami ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Itugot nga ngamuyo kami kanimo, uban sa pagmalandong sa mga misteryo sa Santo Rosario,
sa mahal nga Birhen Maria, maangkon unta namo ang mga gisaad niini, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.
Ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Serve
Amen.